video sa tagaw. Video sa guys, unay ko ang kan guys. Ako ang gagaw na ayuhay uban ni guys. Rilo guys. Para ba ni followers guys? Ako ni followers ni akong gagaw na ayaw uban guys. Rilo. Shout out guys, shout out sa mga kanyan gagaw nila. Ako gawa. Oh, sigaw, tanaw daw. Ito yung bullpen rin guys. Ito yung ligya guys. Terus ka ng bullpen guys. Ay, diya. Sakay namin sa kapak. Bertahon na nga si Bandong. Bertahon na. Lain-lain na. Ito, bertahon lang bro. Sila nga rin itong bullpen itong ginapalit. Ayun na pa ni mama. Ngani ka mo? Ilan ni ngani sa kabat nga ni? Ilan yun yung chat face? Pinagatohon lang ba? Kaya dia. Ayo. 40. Yung batohon, may batohon ni. Bato lang. Wala. Hindi yung 130 man ikaw. Oh, kaya lang. Kaya lang. Sila tanan. Sila tanan. City ron ba no? City. 144. Awan 44. Hindi na ba lumalamig mong maayos ang aircon nyo? Kaya kami ito na dahil sa tukon. Ang init ang panahon. Yo, wag lumigaw. Okay guys, natuloy guys.